Dialogo sa Pagtuo. Mayong adlaw ganatong tanan, welcome sa atong tulumanon ang dialogo sa pagtuo sa gihapon ning inyong ubos nga lagad sa kahanginan si Brother Eugene Gapo, membros Catholic Faith Defender, Zamboanga City Chapter. Natay usa ka saksihan ron nga debate tali sa usa ka magwawali nga liman evangelist sa Seventh-day Adventist Church si Gilier Pakana. Hagit sa debate nako diha sa chat. Although nang black naman guning tawhanan nako kay usa ka pangutana nga ako gid siyang gikulit ug wa katubag nya matod pa niya. Ayara pug kong gi-print balik pero ako na pud tong gi-confirm nya mo to nga naglami ang amo ang chat bahin aning ni ang mo lagi ni yung nangutana ko niya yung matubag daw niya yung pangutanaha og makigdebate siya nako. Usaram ta toy pangutanan nako nga wa gid niya matubag kay nang block na lang siya hinoon. Kadtong kanusa nagsugod ning Seventh-day Adventist Church diri sa Pilipinas ug nganong naay Seventh-day Adventist Church diri sa Pilipinas. So nang block kay wa man katubag. Mo nang ato ni saksihan ning debate ron. Pinagig tawag-tawag kay di mo tata mangambat ning tawag-tawag kay wa gini pulos ning tawag-tawag kay iladladon tanis mga referensya bisag ingnog gada unya wa ingnog nay tibuok libro ang ending quotation. So nano na lang mo na nga ako na lang siyang gisugalan aning yang tawag-tawag og ato ning saksihan og mao ni ang nahitabo sa amo ang lantoge. Ikaw ni si Gapo. Eugene Gapo ni. Ay, pinapong kuhan. Amagoy kuhan din bro. Mga Gapo ba? Bisaya tao, Tagalog. Bisaya. Bisaya, di ba? Mas may Tagalog. Martis sa mga Tagalog. Hindi kay Bisaya raman ta kay kuhan. Tagalog? Kasi na ako ni Gapo. Pwede na pag mag-Tagalog ka. Pero wala ko'y available nga. Kung makuha ng mga tao ba, maraming makikinig. Hindi naman ko lang pinagisa to. Wala naman ako pera dito eh. Diba yung mga tao gusto makinig sa ating diskusyon, magbibigay din sa kanila na isa wala ko'y Tagalog nga Biblia. Ako English man niya og Bisaya. Saya lang ka dungog makakuha sa tuwa makarelate. Ana na lang jud. Pero kusga lang gamay imong tingog, kay murag putol-putol din. Gaulan ra ba dire? Di pud kay nako maglaro. Sige Brad. Po, dungog na mo akong tingog, dungog na? Sige. Okay. Ang atong rules, mature naman sa pero mutana yung bag ay mukha ang rules na to para nindo tutang debate dili lang lama-lama sugot ka 15 minutos ang kuan dili kasagaran man gud sa debate nago pulo ka minuto ra gyud dayon pulo pud ka minuto ang tawag ang para di lang ta gubot walay sapaw. Kasi cross exam, pulo pod. 10 minutes, imong ground, kay kamay negatibo, akong gisulat ra. Sige. 10 minutes, cross exam. Nako, ako na ni. Sige na, dito na. Sa 10 minutes cross exam, rebuttal 7 minutes. Then 5 minutes cross. Aware na ko ana nga mga kuan dalian na kay gaulan ra ba? Gaulan ra ba? Di ta magdungog ani ron. Wa gini pulos. Ayo. Dito ka sa mga sok para nata susulod sa kwarto kay mugawas ta sa ba gayo. Sige. Kuan na. Affirmative man ka. Antima. Antod garon. Sumala sa Biblia o referensya sa gihapon ning inyong ubos nga lagad si Brother Eugene Gapo, membros Catholic Faith Defender, Bible Apostolate. Anera atong sugaton si Brad Gilier Pakana. Pakanya. Sa iyang pabarog sa iyang tima nga baboy
hugaw sa daang tugon hangtod sa bagong tugon sa malas Biblia ag referensya. Sige, kaya to ning sugdan. Tapi ang ako diri man kay sunan wa mo ta. Ato lang bawal lang kita sa hakon o patulunan. Ang ato lang gani ganang bilang nato ni wala gid sa personal bro o sa sinod sa bida bro natong makita sa personal bro wa gid kay dumot niya ba. Sa ganun na chat na to ha. O sa kwat. Okay lang? Sige, padayon. Okay, amen. Okay. Handa ko. Pwede ka mag-guwan din bro, mag-uras para sa kuha. Mag-oras. Wala ko ba kayo orasan? Orasi ko. Sige, wala. Pakuan na lang tiga. Patuyangan na lang tiga og asa nimo taman. Kay Ayo, sad kay nata limit kay. tagaan tiga og kuan, tagaan tiga og pabor. Affirmative man ka. Ayun na kasi nakita yung oras doon, dili na siya formal debate. Kuha na siya. Gusto jud ka oras. Gusto jud ka og oras. Lagi limit. Ngita sa kog timer ali ha. Kapagita sa pagita. Okay. Aron magka maluka og oras. Pulo ka minuto ra. Okay, Pulo ka minuto ra kay kuan man asa man imong tawag da? Kuan na, o putol-putol na o di. Putol ni siya 12 minutes. Lagi nga gitagaan ti ka og chance nga pulo ka minuto ra ang tawag. Sige. Tugod na ko Okay. daw. Asa kay mangita sa kus timer asa man tong timer ani. Profile shortcut setting, internet application games, Facebook settings. La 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 la. My file. Siguro ni ko ani. Si Jesus ang akong magbalansay, wala ay makulang ka na ko. Ikaw lang ang akong dadampanan, sa kapisod ka haruman. Basta kay mangita sa tag timer. Jesus akong higaya, tunay na dapat ako. Cellphone. Kay imo na kog timer. Kayo po katunay. Iiyak na nagkakaiun. Ako nagpahuraray lamang kay Kristo, ang naghatag ng tuo. Tumang kalipay ngaway tatapos. Sige, padayon. Sige, ina. Time start now. Okay. Maayong gabi kaninyong tanan, ang mga pinalanggang tigpaminaw sa bagang duog sa mga Katoliko o sa mga kaigsunan sa mga adventist. Una sa tanan, ang hapo ang tema karon, may tungod sa baboy o gubang mahugang mananap kananon. Ugaw kani adto hangtod karon. So ako gikuha ng ato higala karon na si brother Gapo na lang tao para sure lang. Ako siya gisalamatan sa paghatag og panahon. Diin kami magkabaton o voice call, discussion, debate. Wala min nagdumot mga kaigsunan today. Layo kini sa rason why labot ang kurason. So karon ang akong tema na makamatudaan din nato sa Biblia nga ang hugaw mananap giingon din sa Biblia hugaw gyapon ni hangtod karon. Una po bihan nga bersikulo mga kaigsunan no kay ang akong pagpamatod sumala sa Biblia busa sabot ang pagbasa sa Biblia kinahanglan na mga butang nga gitawag na to litra por litra ug naay ubang butang gitawag na to masabtan bitang nga unawa ang taong sa Tagalog. Dinhi mga kaigsunan sa 1 Pedro 2:21. Unsa ono? Ono Pedro? 1 Pedro 2:21. 1 Pedro kapitulo 2 versikulo 21 nagingon. Mm. Ang mga pagdurusa ni Kristo para sa atin
ang halimbawang dapat nating tularan. Ito ang dahilan kung bakit tayo tinawag para tularan natin ang buhay ni Kristo. Kumustahin na si Kristo? Kumustahin na si Kristo? Kumustahin na si baboy? Wala siya mukha. Wala siya baboy. Sumala pa din sa 1 Corinto 11, no? Diba din eh? 1 Corinto. Tularan ninyo ako dahil tinutularan ko rin si Kristo. 1 Corinto, kita. 1 Corinto. 1 Corinto, Kapitulo 11, versikulo 1. Sige. Iawat ni Pablo si Kristo na iyang sumbanan ay ang pagtuo. Karon, si Kristo, pangutan na, Hudiyo, dili, Hudiyo. Ang mga Hudiyo, dili pwede mukaon o mga mahugang mananap. Sumala sa mabasa sa Biblia. O nga, 1 Corinto 11:1, mabasa nga si Pablo usap na nag-aawat siya kay Kristo. Nagpasapot na siya nga Pablo. Wala po kayo mabasa nga nagkakaon siya o baboy. Renta. Hindi mga kaisunan, kanina mga nagatuo kay Kristo, hindi ba? Yes. Mga nagakuha ni kay Kristo, mabasa din sa Roma 2, versikulo 20. Kasi, pwede ba ko mo object ani? Saman. May sugot naman ka og pagtuos mga Hudyo god og si Kristo Hudyo ba? Kasi, kay mo object ako. Papaminaw sa, mo object ako. Paminawa sa ko. May sugot naman gugad, si Kristo ba Hudyo, ang mga sumusunod bang Kristo Hudyo? Ang tima nimo imong ipabarog nga ang baboy hugaw, wala magisgot na sa imong tima og kinsay Hudyo ana. Palihog lang ko, balik sa tima. Kaya mga Hudyo, Balik sa tima. Ito nung sa tima. Sige, padayon. Ay, katawa kay mahulog nagbugal-bugal. Binuang gini mo ha. Lagi binuang. Ikaw na nagalitok ngayon kay binuang ni. Ay, binuang ni. Kini object ra ko. Pasubay lang tima. Sige, padayon. Okay. Hebreo 13, versikulo 7. Alalahanin ninyo ang mga dating namuno sa inyo na nagbahagi sa inyo ng salita ng Diyos. Isipin ninyo kung paano silang namuhay at namatay na may pananampalataya. Ito ngayon ang tularan ninyo. So, ultimate kinabuhi sa mga tao sa pagtulon sa atong pagtuo dire sa Biblia, no? Si Pablo, wag kayo mabasa yung Kaubaboy. Si Virgen Maria, wag kayo mabasa yung Kaubaboy. Si Jesus, wag kayo mabasa yung Kaubaboy. Sila, muna akong hagit sa kong doon. Kung nga kayo mabasa bro, nga nikaon, isa sa mga karakter sa Bible. Kung baboy, tildi na ko bro. Litra po litrahan, nikaon si baboy, tildi na ko, no? Hindi, wala mong guna sugot ni Kim magkaon. Ibalibad siya, ayun siya. Kayang ko, pagkasapos siya sinabi, Panginoon, huwag niyo akong utusan na gumawa ng ganyan. Ezekiel 4, versikulo 14. Alam ninyo, hindi ko... Hello? Okay, patayin ko ha. You still have 5 minutes. Ezekiel 4, versikulo 14. Pagkatapos sinabi ko, Diyos, wag niyo po akong utusan na gumawa ng ganyan. Alam ninyo, hindi ko kailanman dinumihan ang sarili ko. Mula pa noong bata ako hanggang ngayon, hindi po ako kumain ng anumang hayop na namatay o pinatay ng ibang hayop at hindi rin po ako kumain ng anumang hayop na itinuturing na marumi. Okay, ito pa. Sa Daniel 1:8, pero ipinasya ni Daniel na hindi siya kakain ng pagkain ng hari o iinom ng kanyang inumin para hindi siya marumihan. Sa footnote din sa libro sa ang salita ng Diyos version, according sa commentary dito sa Catholic Bible, no? Catholic Bible na ang salita ng Diyos. Daniel chapter 1 verse 8, marumihan, may mga pagkain na bawal na kainin ayon sa kanilang tuntunin doon sa Levitico 11.
bot na sabot, ingon pa din sa mga sa libro Katoliko, giangkon nga si Daniel lilikay di kaon tungod kay ang giandam dito sa Babylonia, mga pagkaon sama sa mga hugong mananap nga gibawal sa Levitiko. Diri sa 14, ingon din sa 14:2, sapagkat mamamayan kayo ng Panginoon na inyong Diyos sa lahat ng tao sa mundo, kayo ang pinili ng Panginoon na inyong Diyos sa maging espesyal niyang mamamayan. Right? Huwag kayong kakain ng anumang hayop na itinuturing na marumi. Ito ang mga hayop ito, sa 8. Talon sa 8. Huwag din ninyong kakainin ang baboy dahil kahit biyak ang gusto nito, hindi naman umunguya ang kumakain nito. Huwag ninyong kakainin ang mga hayop nito o hawakan ang kanilang mga patay na katawan. So, no? Maklaro na gisulti din na dunay kasubuan gihatag ang Dios para kay ay mga pagkaon nga dili pa kaon nga ang Ginoo mismo nagingon. 7 minutes ang oras. Ano oras? Isa na oras? 7 minutes na nagay 8 minutes na lang napagkay 2 minutes na lang. 2 minutes. Okay. O dinhi nganong dili mo kaon ng mga ang nasod sa ang katawan sa Dios? Tungod kay aduna siya warning Isaiah 66. Verse 17, no? Saya 17 na. 66. Versikulo sugot sa 20. Makinig kayo. Darating ang Panginoon na may dalang apoy sasakay sa kanyang mga karuhay na parang ipo-ipo. Ipapakita niya ang kanyang galit sa kanyang mga kauway. At parurusahan niya sila na nagliliyab ng apoy. Sapagkat sa pamagitan ng apoy at espada, parurusahan pa ang lahat ng tao makasalanan at marami ang kanyang papatayin. Sinabi ng Panginoon, sama-samang mamamatay ang mga nagpapakabanal. Mga active din, mga defender din, at mga religious tao nagpapakabanal. At naglilinis ng mga sarili nila sa pagsamba sa kanilang Diyosan sa halamanan. Mamamatay silang kumakain ng baboy, daga at batang mga pagkain kasuklam. So, nabasa sa Reza 17, ako ng Diyos, yung silutan ang tanang mukha ang baboy. Ilaga o guban sa mga mahugong mananap, no? So, di ko sila nga daang sugod na Nya, kumabasan ako nga madunggan pa ang tingog ni Isaiah dito sa bagong tungkol. Manong kong challenge, hindi na. Kumabasa lagi na ako nga, kinahanglan pa madunggan ang ilang tingog, madunggan ang tingog ni Isaiah sa katapusang madlaw. Ang una na niya ang katbang pili na. So, mada ang isa sa akong hagit, no? So, karon, daghan pa kayo, no? Sa Mateo 5, ay Marcos 5, nabasa diya, yawaan. No, ang yawa, ang hindi piling yun, baboy. Marcos 5. Marcos 5, diya, mabasa ni mo diyang giyawaan, no? 5. Marcos 5, kapitulo 5, bersikulo. Okay, Marcos 5. Wait lang. Sige na, doon na kuan kay time na ka. Okay, Marcos 5. Sige, ato lang na, dugangan ni mo 1 minute. Dito sa 13. Kaya pinayagan sila ni Jesus na lumabas ang masamang espiritu sa lalaki at pumasok sa baboy balik na sa 11. Sa di kalayuan, may mga lalaking kawan ng mga baboy na nanginginain sa gilid ng roll. Dagat ako nung tanon sa baboy, kaya nagkaunda dito sa bungtod. Hindi ako sa may pulutan ni magbakiro kag baboy. Italigya arong kaunon, di ba? So, na may kikuan sa Diyos ay sa yawa. Gusto ko musulod diha sa baboy. Kung pagkaon ng baboy, yan dong gitugutan man ni Kristo nga musulod dito sa baboy ang mga daw tong espiritu. Kaya tungod, si Kristo, aside siya nga isugod yun, nga di ka pagkaon ng baboy. Ang baboy, diligid siya, pwedeng bakirohan siya, diligid siya pagkaon. Wala nasayangan ng Ginoong Hesus, wala siya wala siya sayang So, wala gid niya. Okay, 11 minutes na. Sige. Ano man siya paluoy dito sa mga nagpakiro. Time na. Sila sa ilang hog racing o hog. Time na, gidugangan na nagod 1 minute yung oras. Ubog-urot ha? Time na. Okay, punta na. Okay. Daghang salamat sa imuhang anindot imuhang kining niyang pabarog bahin na ning imong tema. Salamat kay manindot yun. Sa imuhang ikaw ra po nalipay.
sa imong nga pahayag. Apil di ka malipay Ah. So, aritas pagpangutana ato ni time start. Okay. Ang tema baboy hugaw sa daan og bag-o sumala sa Biblia referensya. Oh. Kay hugaw man eh. Buot ba nimong ipasabot nga ang tanang binuhat sa Dios na ay dili maayo og naapoy atong angay isalikway kay kini hugaw og morning baboy. Okay, amo na pangutan lang. Okay, tubag ko. Busa ang Ginoo naghatag sa kasuguan nga aduna siya dili pakaon. Pero siya gabuhat. Pero dili lay pakaon. Apil ang kapoy na tubag ang Okay, pangutan. sige ha. Klaroon sa nako ha kay atong Sige, ibalik ang pangutana. Ang baboy hugaw sa daan og bag-o sumala sa Biblia og referensya. Buot ba nimong ipasabot nga ang tanang binuhat sa Dios na ay dili maayo og naay atong isalikway og morning baboy kay hugaw? Sige, ang pangutan naman na. Okay. Ang Diyos mismo nagsulti nga adunay kasuguan. Anang gibuhat niya, pero dili tanan, pwede kaunon. Gibuhat din niyang bukid, di mo rin kanon ang bukid. Sige. Paminaw siya ha. Sampo na siya. Paminaw siya. Ato ning klaroon na. Ang buot ba nimong ipasabot nga ang tanang binuhat sa Dios naay dili angay dawaton og atong isalikway kay morning ni ang hugaw man ni baboy. Ang tanang gibuhat sa Diyos, dili tanan, pwede kanon. So nadi angay na tong sa ato ba? Paminaw siya. Tutubag pa ko ba? Tutubag pa ko. Ay, sagot. Pagbanto na may pamatasan, ha? Ani, ibuhat niyang tanang Yan, mauna tutang. ang tubag. Naik kinabuhi. Lakip ka. Niya, magsagpati ka. Kaunan ta ka. Manang tubag. Okay. Atong usbon ning pangutana kay murag man nimo naklaro god. Paminaw siya isa sabaw. Sa ang baboy hugaw sa daan og bago sumala sa Biblia referensya. Karon buot na nimong ipasabot nga kining ang gibuhat sa Dios dunay dili maayo ug duna poy atong isalikway kay kini hugaw morning baboy. Ang mga butang nga dili sa kalibutan except sa mga invention sa tao nga kaning manay kinabuhi sama sa tao, hayop og mga kuan gitawag nato nature ibuhat na siya sa Dios pero dili tanan kaunon. Okay. Kaya na si gisugo nga nakay kanon. So, tubag ang pangutana. okay. Imong dawaton ron nga ang tanan ding binuhat sa Dios nagi dili maayo. Ang dili mayo, unsa man nga punto dili dili mayo kanon. Unsa man karon ang pangutana. Dili maayo. Di wa pa mangutan og dili maayong kanon kasi mo tema o manikan wa may kaon dire. Ay dugangi. Imo nang dawaton ron nga ang tanang gibuhat sa Dios nagi dili maayo ug nagi dili ato dawaton og morning baboy. Ang baboy gisugo na sa Dios nga dili kaunon pero si kabuhatan na kay ngano scavenger So, limpyo at kalikot mudawat ka nga apil ni dili apil ni sa gibuhat sa Dios pero dili ni maayo. Unya ato po ning isalikway. apil na siya sa gibuhat sa Dios pero dili siya pwede kaunon kay gisugo sa So Dios. apil ni sa isalikway. Apil ni sa likway. Basta kaon ang isgupan isalikway na siya Ay ayaw bisgutan ning kaon kay wa may kaon na nimo tema. Nagtubag ko sa imo brad nagtubag ko ay pagbuot tubag. Ay pagbuot mo tana. Ayaw usbay mo tema. Paminaw ha. At tema nimo lay kaon. Ayun ka nga baboy hugaw sa daan og bago sa malas Biblia referensya. Wa gyud ka nang tana dad nabay ipakaon. So simple kang pangutana. Buot bang ipasabot nimo nga kining tanan nga gibuhat sa Dios. Dili angay. Og natay ikapasalikoy og morning baboy kay hugaw. Okay, ang tubag na ko bro, Nadreo, buwan 10, versikulo 14. Sumagot si Pedro, Panginoon, hindi ko magagawa yan dahil hindi ko talaga ako kumakain ng mga hayop na itinuturing na marumi at pinagbabawal kainin. Okay. Parihami ni Pedro, Okay. may tubag. Mudawat ka. Nga, ingon sa Diyos mismo, hugaw. Okay. Di siya mayo So, kaunon. oyon ka nga mudawat ka nga sa tanang binuhat sa Dios. Paminaw ka? Imong dawaton ron, imong uyunan nga sa tanang binuhat sa Dios nagi day angay dili nato dawaton og isalikway morning baboy. Naay mga butang gisugo sa Dios nga dili tao doon. Ug di may tuwa, di may tao sa Dios. So, isalikway gini. Isalikway ni. Isalikway ni. Di may Okay. taon. Salamat. Kung mabasa ko
Biblia, litra por litra, nga ang tanang gibuhat sa Dios, ang tanang gibuhat sa Dios maayo ug angay dawaton ug wala isalikway. O di matod nimo isalikway dai kay dili ni maayo. Kuyon ka, dawat ka kapildihan mo palungon na pining tawag. Betul sa? Matod nimo ang baboy angay apel sa isalikway. Kay hugaw, kaunon. Karon mangutana ko nimo kung nabasa ko sa Biblia litra por litra na ang tanang gibuhat sa Dios maayo og angay dawaton og walay isalikwa bisan unsa mudawat kang pildikas debate palungon nato ning tawag. Ate di mo bro, mo taga ay sa putbot mo kanya kaya na kilala magsabot na ani ang Program man ka debate ng ka kamao. Nado. Lo. Ya. Bailogan. Ingon ka ganina nga ang baboy hugaw. Eh sa likway gyud. Kung mabasa na ko sa Biblia nga ang tanang gibuhat sa Dios, pamino sa ayo lagi gisgot anang kaonon kay wala ra ba kay kaon na imong tema. Hilig jud kaon mo ninyong paborito gud. Ha? Kung mabasa ko sa Biblia litra por litra nga ang tanang gibuhat sa Dios, angay dawaton nagwalay isa likway bisan unsa, dawat ka pindikas debate. Ug palungon na pinitawag. Ano to pag bro? Dili siya pwede isa liquid yapon siya isip pagkaon. Ay wala lagi gisgotig kaon, kay walay kaon sa mong tema. Wa man ka butang dag kaon, imo tanang gidugangag kaon, dili pa kaon kana magdawat ko na. Pero kayo maghugaw. O dahil mong gidawat na kanang baboy apil das gibuhat sa Dios. Karon, ang pangutana simple lang kung mabasa ko sa Biblia litra por litra nga ang tanang gibuhat sa Dios maayo ug angay dawaton walay isalikway bisan unsa modawat ka pildi kas debate. Ikaw mo dawat ano nga pangutana bro? Kay pildi na ka. Korigay mo na. Ikaw Okay. Palungon lang ko ni tawag, di makakatubag. Di ka tubag ko nimo pero ikaw Ay, dili. Klaro pangutana, imong gidawat ganina ang baboy apil sa gibuhat sa Dios og isalikway lang na kay hugaw, dili ipakaon yo. May kaon mo tema. Ang pangutana ba? Kung mabasa ko karon litra por litra sa Biblia nga maayo ang tanang gibuhat sa Dios ug tanan angay dawaton sa pagpasalamat ug walay isalikway bisan unsa, modawat ka pildi kas debate. Gani bro, apil ni gyapon sa kaon ng Ay, gisgutin kaon, kay way kaon na imong tema. Ay, dugani. Ano yung pangutana bro? Tubaga. Tubag. Dili gid siya kaon. Wala lagi yung nagdipakaon. Kung pangutan nagdipakaon, bang baboy dili. Wala na pa yung ka na. Mag-utro na kung tubag. Ay, pagbuto sa kong pangutana. Kundi, wala mo pangutana ni mo ang baboy ba ipakaon. Simple ang pangutana ba? Yun na ni mo ganina nga ang baboy isalikway kay hugaw. Ano sa isang sapaw? Isang sapaw. Sa pagbato ng pamatasan, isang sapaw. Ay, kasapaw sapaw. Wala mo lugas langit yung mananapaw. Mo dawat mo tubag. Pag dili ka mo dawat sa kong pangutana, o pa yung dangon lato ng tawag. Kaya mo kay pulos ka debate, di mo kay kabalo manubag. Ikaw rin mo tawad. Ha? Oh, ikaw rin mo tawad. Tumaga ha? Matod na mo ganina. Isa sapaw. Ako usbo na pangutana para maklaro gyud. Matod na mo ganina. Kumusta na oras? 8 minutes. Napag 8 minutes. Matod na mo ganina ang baboy isalikway hugaw. Karon, mudawat ba ka kung ako nabasa sa Biblia nga wala ipasalikway bisan unsa pildi kas debate. Bro, ako dawaton bro kung nay baboy nakasulat diya ha. Ay dili. Wala nakasulat baboy. Nangutana ko nimo, ang tanan bang maayo. Sa original Greek nakasulat diya. Ay lagi dagan na nang Greek imong na imong wa ta magisgot anang Greek. Wala na, taranta na. So kung dili naman na matubag sa pangutana, papayato na lang ning undangon ning tawag kay patugat-tugan day kag debate hindi man kay kabalo manubag sa pangutana. Ay dagan na Greek kay Tagalog na mong gigamit nga Bisaya ta. Lipat-lipat na nimo. Umano mo. Ako na lang ni tawagon. Ako na lang ni palungon. Kasi din makigdebate ka na to, kinanglan makamao ka maminaw sa pangutanag, makamao ka motubag. Asa na galing isaya sa imong gigamit ni imong bugtang depender dia. Ha? So ginamo imong style, ako na lang ni palungon. Kay murag atiki man. Dadlok. Wala na, atiki man. Bis mo hatag kontak ko libakal nimo ani. Di man nimo matubag ning pangutana. Wala ko may Atiki man. Mudagan man ka nang Greek.
ha? Mudagan ka ng Greek, kumunta magamit o Greek, Bisaya man ta. Ay gamit ang Tagalog, hindi ba Tagalog? Ito ng Greek eh. So, yun na yung style. Ako na ni palungon ha. Kaya usik-usik ako sa kong time. Dagang salamat sa imong nga pagpaminaw. Maayong nga gabi ka natong tanan. Boy Lord, human ra gyud ang ilang tugi sa ato ang kaatbang sa pagtuo si Brad Gillier. Si Gillier Pakanam ni sa Kaliman Evangelist Seventh Adventist Church nya PTPK ha. Niyara ba tong gipasiatab sa ni pa habol pagid siya nakog text nga nidagan kuno kog ni surrender kay ako kunong gipalong ang tawag. Ya, akong gipalong ang tawag. Ang tema ato na ni taga-agri battle kay mura magdi manggabalo di ay nimo debate ning tawhana. Ha? O ilaha ni God kuan naman eh. Ha? Kining ni ang isig pasikat lang ni sila sa ilaharon daigon silang simbahan nga maayo gid sila mo debate silang tinuuhan. Ha? O aron dagdag gining point sa ilaha ba. O klaro man gud kay ning tema God pamatud-an nga ang pamatud-an ang baboy hugaw sa daan og bagong tugon. Ha? O mao gini yang tema. Wa gyud sa tema niya mga higala pastilan. Binta to gibutangan niya ang baboy hugaw og dili ipakaon. Kana ba? Nya kay ang tema ningon naman kog baboy hugaw sa daan og bag-o sumala sa Biblia referensya. So wa gyud kaong nahitabo ani. Ha? Oh, kung maghisgot gyud ni tag hugaw, so nagyo isalikway ni kay hugaw man. Di ba? Oh, nagyo isalikway kay hugaw. Unsa ning tema? May tato gibutangan na niya og ang baboy hugaw sa daan og bag-o ug dili ipakaon. Ano unta ba? Pero tema niya wa gyud dili wa gyud na mao og gama ning timaha. Na? Oh, sayang padayag mga igsoon nga dihay part nga niingon siya nga kinahanglan gyud atong sundon og panag-ingnan si Kristo. Kotlo itawon siya aning unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 21. Una niya pas unang Korinto kapitulo 11 bersikulo 1 nga himuon jud og panag-ingnan nato sa Kristo. Ya? Pero unsa may og himuon nato og panag-ingnan sa Kristo, yang konklusyon wa may mabasa sa Biblia nga si Kristo nikaon og karning baboy. Kana mo kung pamahayag niyang nikaon og karning baboy. Wa may naghisgot aning yang tema gipakaon ba ning karning baboy og dili. Ang nya lang nga hugaw. So it means to say kay hugaw man ning niya ayaw tang punto ani nga ipasalikway ning niya. Oh. So granting without admitting nga dunay yang mga dugangan ning tema go dapat unta yang gitarong ni. Granting without admitting nga kining yang tema dunay ipakaon. Ha? O wala mabasa litra por litra nga gisulat nga si Kristo ni kaon og karning baboy. Pero unsa may giingon ni Kristo og himuon natog panagingnan si Kristo. Lucas kapitulo 10 bersikulo 8. Kaon sa inyong igadulot kung dapiton mo sa kapanimay. Ha? Mukaon ta sa igadulot. O nya kining uban so wag yun. Ha? Oh. Lucas kapitulo 11 bersikulo 41. O sige ingon ni Kristo. Tanang butang hinlo. Mga bitaw nang cross-examine na ko siya nga buot bang ipasabot nga kining ni ang baboy kay hugaw man ang tanan daig binuhat sa Ginoo. Di giday maayo og nagyo ang ipasalikoy og maning baboy kay hugaw. Yamang isingit tong ug nay mabasang di pakaon. No sa? Ha? Ati man tay mabasang ipakaon bagdi. Oh. So di lang siya kadawat mga igsoon aning ni ang di lang siya kadawat aning ni ang kanang ako ang challenge kay yan na magaling giuyunan nya ang baboy apil sa gibuhat sa Ginoo og kining ni ang lamang di gyud sa likway gyud kay hugaw di pagkaon lagi anong singitan manggug kaon nga may kaon aning yang tema. Ha? O may kaon aning yang tema. So iyang gidawat mo nang ako sang gisundas pagpangutana nga og mabasa nato litra por litra manghigala nga ang tanang gibuhat sa Dios maayo. Way angay ikasalikway. Mao yan na siyang pildi na siya. Manay lipat-lipat kay padaganon ta ng Greek gali ni hanyo pamanggali unta siya nga
Kung mahimo tinagalog, wa may problema ning tinagalog. Ha? Wa may problema ning tinagalog pero Bisaya man ta. Ang iyang aim da mga higala nga makasabot ko ning mga Tagalog. Iyang i-translate nag Tagalog. Amo nang nigamit taon sa Biblia ang Tagalog bisag bisdak kayong dako. Ha? Unya dagan-daganan din ta Greek Bible nga di man ta mga Grego. Mga Bisaya man ta. Unang lipat-lipat lagi ni kay wa gid kuno nas Grego ang punto man god. Mo nang ako na lang tong gipalong tong tawag kay ang punto aning niya napildi na gyud siya. Sa pagpangutana pa lang nakodaan, mura na siya og nakuratan. Mura na siya og kinalisang sa pangutana. Muna nga kung atong basihan ning Biblia diha sa Roma kapitulo 14 bersikulo 14, ang kato mga taong nagunahuna sa mga butang hugaw, ilang hunahuna, hugaw ra gihapon. Sila ning hunahuna hugaw. Hugaw silang hunahuna. Unya naamas kini manggong ni ang balaod nga dili mukaon og karning baboy. Mo nay mga tulumanon sa daang tugon. Sa may giingos Biblia sa Hebrehanon kapitulo 7 bersikulo 18. Isalikway ng mga karaang tulumanon gawa na nay pulos. Tumantuman yun ang upamanay pulos. Kaya niya si Hebrehanon kapitulo 10 bersikulo 1 kana god balaod bungonos mga Hudyo sa una. Nya man namulikay ana kay Hudyo may gitagaan. Sa may giingos si Hebrehanon kapitulo 1 kapitulo 10 bersikulo 1. Ang balaod sa mga Hudyo dili sibo og dili hingpit nga sumbanan. Maning di man sibo og di hingpit at tuman-tuman ra gyapon mo. Napay pasangil manghigala nga kining Isaiah 66:17. Kutlo taon niya siyang pahayag nga impiernohono ning mga og karning baboy. Nya yara bang gisingitan og apil ko no ning mga religious. Nya karon di mapaling ning yahang religious. Yan na lang gipun nag-defender. Wa may defender anang Isaiah 66:17. Butang na to, i-appeal din ng religious leader, matud pa niya. Usam sa religious leader di man na mangkon og demonyo leader ng naa. Kinitong katbang, so appeal po sa kasunog kay religious leader magkaha. Appeal kasunog. Mo nang kining Isaiah 66:17. Sa may katarungan mukutlo niya ning libro nga matod pang Kristos Lucas 16:16 mga sinulat sa mga propeta taman rang huwan magbubunyag. Wana si katungod mukutlo na kay taman rang huwan magbubunyag. Amo na nga angay gid tang mag-igmat ani mga tawhana. Kay sa tima balangdaan pastilan singitan magkaon nga may kaon ning tima. Hugaw ra man ang gihisgutan dinhi. Mao na nga sa pagpangutana pa lang nakudaan, nagkalandrakas, nagtubag, katapusan, di man maminaw god, manang ato na lang palungon. Kay hayag ng kadaugan. Ngano man, hugaw baboy alang nila, angay gining isalikway para nila kay hugaw man. So unsa may giingon dinhi sa Biblia, unang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 4. Atong basahon ning niya. Kay basig wa ni kabasa ni mga kaigsuon na natong hilig ayo og tuman-tuman. So ato ning basahon. Yang tanan nga gibuhat sa Dios maayo. Ang tanan angay dawaton uban sa pagpasalamat ug walay ikasalikway bisan unsa mo nang kani nga showdown manghigala napildi na gid siya aning trabaho o kay ang tema yamang pamatud an baboy hugaw nya wa gid wagid tao nakalusot inyong tima nya ako na lang siyang giobjekan kay hisgot naman sa atong kinayanhon sa mga Hudyo nga di man na mo itima. Si Pablo Hudyo, si Kristo Hudyo, maghisgot ang timag si Hudyo. Si Kristo Pablo Hudyo ba? Wa na gyud no mo na nga kinahanglan mong mudasmag og debate, kinahanglan magtuon mo. Di mo taka og tagabtab kay kaning inyo kay bawo man jud ko ba dili na ta manghatag untaan ni og ribatal kay mura magihapon di man ni magpabunyag katoliko ang ilaha ni manghigala nga magka madayag na silang simbahan nga mayo jud kuno mo lantugi maigi mo depensa ning mga ilahang mga waga ambot ngano gani bueno daghang salamat sa inyo nga pagpaminaw ug pagsunod ning ato ang tulumanon
hangtod nga sunod nga higayon basig magka-live coverage sa buntag laing mga tawag sa debate. Mo ni gidangatan sa mga tao nga agresibo ba. Nagkamali ata ng binangga. Muna nga piki gyud. Kinin lang umong kinin na lang inyong ubos nga lagad sa kahanginan. Brother Eugene Gapo, Membros Catholic Faith Defender. Ang tunod sa gayon, may God bless us all. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Pro Deo et Ecclesia.